O atong ablihan ng atong Biblia sa Book of Luke. Akong i-share ninyo ang usa ka parabol. Nakabalota kani nga parabol uh, kay nato ni siya. Kay baluta, og unsa ang parabol? Parab parabol is a heavenly truth using earthly story. Luke chapter 12, verse 16 to 22. Say amen kung nakita na nato. Amen. amen. Luke chapter 12, verse 16 and 22. To 22. The Bible says, And he speak a parable unto them, seeing... The ground of a certain rich man brought forth plentifully, and he thought within him himself, saying, What shall I do? Because I have no room where to bestow my fruits. And he said, This I will do. I will pull down my barn and build greater, and there will I bestow all my fruits and my goods. And I will say to my soul, Soul, thou hast much good laid up for many years. Take thine ease, eat, drink, and be merry. But God said unto him, Thou fool, this night thy soul will be required of thee. Then who shall those things be which thou hast provided? So is he that layeth up place your, a treasure for himself, and is not rich toward God. Our gracious loving God, our Father in Heaven, Lord, Nagpasalamat meaning Adlao, ngaimu gihatag kanamo, din kami makasimba kanimo sa spirit toogkamaturan. Lord, give us a clean heart and a right spirit. Bless this church, Lord. Bless our pastor, Pastor Ray and his family, Mam Ma Jema, Am Am, Rendel, and JR. Bless each and every one of us, and bless those people who need you, Lord. This I ask and pray in Jesus' most precious name. Amen. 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 Malinko da. Okay. Ang akong hatag na title na ni, Sad Prosperity. Matingala da na nga na, prosperity naman ta, anong sad man ta. atong mabasa ato sa atong gibasa makita na to tulo ka butang nga akong isir sa inyo. Dili kontra ang Biblia sa pag-asinso o sa paglambo. Ang Biblia gatudlo unsaon ta nga mapanalanginan. As a Christian, we need to obey God's word. John 15, John chapter 15 verse 7 The Bible says, "If ye abide in me and my words abide in you, you shall ask what you will and it shall be done unto you." In John 1010 10. the thief cometh not but to steal and to kill and to destroy i am come that they might have life and that they might have it more abundantly in Second corinthians chapter 8 verse 9 the bible says for we know the grace of our lord jesus christ that though he was rich yet for your sake he became poor Yet, yet through his poverty might be rich. So gusto sa ginoo nga kita gayod mahimong adunahan. Sa atong kibasa, anong sad prosperity siya? Una, number one, his self-centered planning. In verse, verse 12, Luke chapter 12, verse 17 to 18, Verse 12. verse 12 17 to 18 And he thought within himself saying what shall I do? Diba, puro, I do because i have no room where to bestow my fruits and he said this will i do i will pull down my barn and build greater and there will i bestow my fruits and my goods his self-centered planning his thought is for himself Makasarili liba. ba sometimes na ang mga kristohanon di ba pag i-bless na ta sa ginawa, nalimot na ta kinsa may naghatag sa atong blessing Kung sa mga unbeliever, dilita matingala kung ingunana ang ilahang plano. Pero kung kita kristuhanon, dako kag problema. Asa naman ang ginoo sa imong kinabuhi? Where is God in your life? We know that without God, we are nothing. And without God, we can do Nothing. Dili ta mo hingon, nga mao nga na dato ko o ni asinso ko gumikan sa akong mga kinaadman, sa akong abilidad, sa akong kakugi. Tanan. It's only by the grace of God. Gracia lang na sa di ginoo. In 1 Chronicles 29, verse 11 and 12, Si king david and exalted ani? chapters chronicle chapter 29 verse 11 and 12 the bible says thine o lord is the greatness and the power and the glory of the victory and the majesty of all that is in, in the heaven and in the earth is thine thine is the kingdom o lord and thou art exalted as head above all both riches and honor come of thee and thou reignest over all and in thine hand is power and might and in thine hand it is to make great and to give strength After all giim pasais ni king david nga tanan ani asayuta yuta og naa sa langit tanan nga power gikan gina sa ginoo wala tay maangkon wala tay kapanghambog kay kita okay. na okay. tao okay. ta diri nga gidala Number two, why sad prosperity? Because of his selfish priority. In verse 12 and verse 19, and I, the Bible says, And I will say to my soul, Soul, thou hast must good lead up for many years. Take thine dine eat drink and be merry Ang iyang gihuna una ang iyang kaugalingon kay mao iyang importante niya nga priority Kita ka ha, sa aton kaugalingon Unsa kaya atong gihatagan og dako nga priority Ang atobang bang mga negosyo unsa nga ma mahimutang mabahan di anon ba ta? Ang Biblia naghatag nato og dakong uh, dakong pagtagad nga dapat unsa may atong hatagan og hataas nga prioridad. Mateo 6:33. Muni guide sa Biblia, ato kainin kabisado. Seek ye first the kingdom of God and ho and all his righteousness, righteousness and all these things shall be added unto you dapat muna una natong i-priority, hataga natong dako nga prioridad. At tong empleyado ko, makaingon ko nga kanabit ang naaangat itong pagkahambog, labi na mag-uniform sa una sa San Miguel nga uniform. May musakay may sa kanang sakyanan. Ham, makaingong, may mga hambogiro. Gani ang akong classmate sa college nagkita mi ningon siya napaka swerte mo kay nakapasok ka. Pero unsa may akong priority? Adto nga panahon mga 1990 19, mga eight, 90s kung musweldo na ka 40,000 medyo dako-dako na. Pero hand to pag bayad sa utang. Kaya para mangutang na po, bayad sa mga credit card. Mga bill. Bill-bill na, na ako, may na ako mabayaran. Wala. Wala yun. In Hagay, chapter 1, verse 6-7, makita na to. The Bible says, He have sown much, and bring in little. Ye eat, but ye have not enough. Ye drink, but you are not filled with drink. You clothe you, but there is none warm. And he that earnest wages, earnest wages to put it into a bag with holes. Do say the Lord, consider your ways. Iksamina, unsa may imong mga prioridad sa kinabuhi. Pero sa akin, makaingon ta, gibles Gi naman ta ko, nga nung wapamanggay, nga nung puro ba reklamo sa atong kaugalingon o sa atong kinabuhi. Consider your ways. Diri sa hagay, atong gibasa, kay nga gisulat na, gipasagda nila ang balay sa ginoo nga na nag-line waste wala sila gapakabana Diha nga nag-invest na ko sa ministry. Diha na ko nakita nga dili na siya hand to mouth. Daghana. Gani dusi na kanasod ang nala na hatagan ko o kana bang nakaadto ko nga gihatag nga uh, nahimong blessing nga nakalaag ko. sa mini, sa, sa pag-invest ako sa ministry naka nagkaila ta ingon na na anay ingon to nga nakasakay na og ganabang marang-arang nga sakyanan magkakaon na og mga restoran dili pareho adtong empleyado ko nga hand to mouth gani nagkaila ta nakaabot ko aning lugar tungod sa pag-invest na ko sa ministry. In Hebrews 6.10, kung mag-invest ka sa ministry, God is not unwise to forget your labor of love. Yeah. Dili mangutang ang ginoo. Double check your priorities. Number three, His serious problem verse 20 and 21. But God said unto him, "Thou fool, this night thy soul shall be required of thee. then who shall those things be which thou hast provided? So it is that laid up treasure for himself as not reach toward god kung ikaw kristuhanon dako kag maingon to nga dili man dawtan nga ah, bahandi anon ta diri sa kalibutan but be sure na tay sulod ang atong account dito sa langit dato ka diri ka sa langit eh, na problema. Kaya dili man lumalabay lang ta aning kalibutan. Kay gisulti sa Biblia, as appointed ang tuman man, mo ginitinood. Once to die, then the judgment. Na ay gisulti ang Biblia nga kamatayon. Diba sa iyang gingon na daw full Nadala ba niya ang iyang mga butang o ang iyang mga goods? Kita ang mga Kristuanan, giremind ta, dili na to, madala ang atong bahandi nga to sa langit. Pero pwede ni mo nang ipauna. In Matthew chapter 6, verse 19 and 21, the Bible says, Lay not up to yourself Treasure upon earth, where moat and rust doth corrupt, and where thieves break through and steal, but lay up for yourself. Treasure in heaven, where neither moat nor rust doth corrupt, and where thieves do not break through nor steal. For where your treasure is, there your heart be also. Sa pag- sa pag-ugmugi ka na niya kalibutan na, wala kita'y madala. Gingon, gingon sa katagalugan, kung kita mag-investa sa ministry, ang atong reward na nato sa langit. Pero na mga blessing gihapon nga atong madawat diri. Gingon nila, pagpapala na sa lupa, gantimpala pa sa kabila. Kaya na ay gingon nga reward ang Ginoo dili gina mangutang sa akong kinabuhi. Ang akong ang akong ang akong ministry sa church namo kada anniversary ako mo gasto anak tanan. Gikan sa mga speaker since 2006 gihimo ko na, na. Kaya sa una nga wala pa ko yung mga priorities nga giuna na ko ang Ginoo hand to mouth diha nga nag take part ko sa ministry sa so, una malipay na ko nga kana bitaw ako akoy PO sa akong business nga six digits pero di ay kung hataga ni mo graso nang Ginoo ngano nga, no, nga i-bless kaniya i-challenge mo siya i-challenge mo mong kaugalingon kay siya and prove me now herewith si the Lord of hosts kaya din ng mga seven digits? duna na illustration sa, una ko yung illustration ni Hatag ninyo, Usasya siya kabanggiitan nga hari. Partners siya nga mag sa langit. Naka na siya sa sick sickbed. Ningon siya. Gipatawag niya ang iyahang administrator. Gingnan niya nga, gusto na ako nga magmamatay ko ang magkarga sa akong lungon katong mga banggiitan nga doktor diri sa tong gingharian. Dahil ang iyang lungon, butangan og buho ba nga mulaylay ang iyang kamot. Dahil ang tanan na akong bahandi, isabwag kung asa mo age ang iyang funeral. Ningon ang iyang ministro, unsa may ipot ipasabot Ana, mahal ng hari. siya para makita sa mga tao na gumuabot na unya ang imo appointed time. Bisan pagkinsa nga mga banggiitan nga doktor, wala ginay mahimo. Wala. na na billionaire na to ng Pilipino. Dito pa siya sa nasod. Matay magid siya. Walay mahimo kay na nasya sa Biblia. Ningon siya nga nung ilaylay man niya kamot. Ningon siya para makita sa mga tao nga niabot kong walay dala. Mubalik po ko sa naghimo na ko nga walay dala. Ningon siya nga nung isabwag man akong ang ako ang imo mga bahandi mahal nga rin. sa aron makita sa mga tao nga ang atong mga bahandi ang atong unsa may tong makabtangan dirira na sa yuta dili na to na madala ngadto sa langit Ang Biblia nag-specify nga naagay katapusan. O kita nga mga Kristohanon, temporary ratadiri. Oh. Ningon si Apostle Paul. ningon siya sa sa uh, sa Philippians chapter 14:17 to 19. Philippians chapter 4:17 to 19. The Bible says, "Not that I desire gifts, but I desire fruits that may abound to your account." So do I account na dito sa langit. Daghantag tag atong giingon nga mga bahandi na to diri sa kalibutan pero kumusta man ang imong ang imong account ngadto sa langit. but i have all and abound i am full having received epaphroditus the thing which were sent from you an odor a sweet smell a sacrifice acceptable well pleasing to god but my god shall supply all your need according to his riches and glory by christ jesus kung kita gi bless sa Ginoo ngingon ta ngani asinso ta pangutan po ang imo kaugalingon what shall i render unto the lord for all his blessing for all his benefit yung ang benefit niya ibutang na is towards me unsa may atong Sekadagan nga gihatag sa Ginoo sa ato, unsa may atong gibalik sa iyaha? Kung kita magaabide lang sa, sa pulong sa Ginoo in James 15, chapter 15 verse 7. James 15:7. James. Fifteen. Chapter fifteen, verse seven. If ye abide in me, and my words abide in you, ask. Ni fifteen. James 15, verse 7. If ye abide, the Bible says, If ye abide in me, and my words abide in you, you shall ask what you will, and it shall be done unto you. Na ay word nga siya, di ba? That is a conditional word. Himuasa na sa ibabaw. Kay tumanon po sa ginoo, kung sa iyang gisulti. I-claim na to. ba? Diba? Kung magtumaanta sa pulong sa Ginoo daghan kaying benefit nga ihatag. Una, ganing ningon siya, Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. That is a great blessing. And I will dwell in the house of the Lord. That is our security. Maot man ang imong balay diri sa kalibutan pero mansion ng imong puyanan sa langit. Amen. And I will dwell in the house of the Lord. That is our security. Igidugangan pa niya forever. That is our eternity. Last anniversary, last year, ang anniversary na mo is December. Makita nga, ako ipakita nyo nga dili yun mangutang ang ino. Ang among anniversary, ako magbayad sa speaker. Spe ang bayad na mo sa speaker is 50K. Unya, kung magbayad ko sa speaker, maghatag ko sa akong pastor. The same amount. Kay para nako na ingrato ko sa akong pagkatao. Kung maayo lang niya ko sa uban niya sa akong pastor nga nag nag, nag amuma nag, nag ampo sa, uh, sa akong pamilya dili ko muhatag plus 700 ka tawo nga iyang uh, uh, gipakiter na mo dito na mo gihimo sa Balay Alumni sa UP Diliman ang lugar medyo may, may presyo o niya, catering ningon siya kayahon ba kung kaya na, Bishop, eh last year, di ba, nag-anniversary ta diri. Then, dun ay og o temporary shortage sa asukar. Ang akong business, mainly go sa beverage industry. Nagka-temporary closure ng ubang planta. Pero kay ang imong i-priority sa ginuuman, katong nga mga himong problema, himo to siyang blessing. Ningon si Pastor Ray, huwag ba ka naapik to eh? Kuwala. Nahimuhin ang pabor na ko, ang problema nga naisorted sa asukal. Nga naman, shut down man tanang makina. Ningon man ang mga amo, abrihin alar. Tanawa on sa mga guba o oh, maguba pa. Ilisi na unya. niya. So siyang Blessing kay gisaad man na sa Ginoo di ba in malakay chapter chapter 3 verse 11 da monay assurance ningon siya and i will rebuke the devourer for your sake and he shall not destroy the fruits of your ground neither your vine cast her fruits before the time of the field ang Ginoo nagsulti na dili na siya ningon nato nga imbento lang So, nahuma na nga mo anniversary. Dako nga blessing. Kaya na-esponsoran na ako ang akong pastor. Nagka-cruise me sa Europe. Nakapasar me sa among visa. Nga wala, wala ba'y problema. Kaya man ang Biblia nagsulti, nga kung imong, ang man of God imo na siyang hatagan og pagtagad, Niingon ang Biblia, in Matthew 10.44, niingon siya, He that receiveth a prophet shall receive a prophet's reward. Muna akong ialagaan ng akong pastor. Nag-invest nag ko sa ministry, dapat maingon ta, malugi ka. No. Daghang bidding sa akong iapilan diha sa akong negosyo. Halos pildi ko tanan niya. Pero kay ni Ingon man nga, and I will rebuke the devourer. Sa ako, or gihapon gipang award. <inaudible> Dili, mangutang ang ino. Consider your ways and check your priorities. Pagkahuman, katunga, ngingon tong among agent, ingyang gitawagan si Bishop And siya, umuo ka lang, bisyap. Siya, wala nga akong pera. Siya, ang, ang gusto lang, umuo ka. Kasi, long prayer ng misis ko yun na one day, maisama na mo ang among pastor nga makasakay mi o cruise, And then God granted it. Dako kayo na to. Dako kayo na ako nga blessing. Nga man. Mag-agwanta ko ko land trip, Manila. Dirigi Mindanao, kaya di ko mo sa aeroplano. One hour ni Hapra na. Magdala ko sa kenan. Inaan naman ko sa kenan dito. Magbarko nalang na lang ko. Pero nakungkir na ko ang 15 hours ng flight. Muna niin ko nga, dako kay nga blessing. Ingon sila nga, ah, walay dito. Na, mas grabe pa di ay. Two hours and a half, Pero akong giingon, tulo ka pastor ang akong kauban. They are man of God. They preach nothing but the word. And pleasing no one but the Lord. Yeah. Muna akong gisingon nga, ah, di sa ginoo ay. Eh. Ni ay tulo ka pastor akong kauban. Yeah. Di ba? blessing. Nga nakagawaan takut ko 15 hours. E there is ato, one hour and a half, so, mag, niya, hinay pa ganin turbulence. May diambak. Dito, ah, grabe, mas kusog pa noon. Pero wala. ada dako nga blessing ang ihatag sa gino. Atong hinumduman nga only one life and soon it will pass. But what done for Christ will last. Biar yeah. ato natanan untuk seto magabtangan ri. Wala tay madala. Inik adtonya nato naaka tay reward ngatu sa langit double check ang inyong priorities. Palihog, manindog ta, ta. Our gracious loving God, our Father in heaven, Lord, make us a doer of your word, not hearers only, deceiving our own self. This I ask and pray In Jesus' name, Amen. Ako tawagun si Pastor